Nice. Nanganak ang baboy ni Madam Annalyn. Oh, dara. Ini yang mga makitin. Pwede ka na yan sa mo. Oh. Anak si Goldie. So, di ami perform sa amo ang buluhaton. Kauban ako si Junjun. Saan po injection lang? Si Portia, si Winnie, ug si Po. Ya magigala yung pagkawas. Siguro yung last.
Dito na lang. Bye-bye. Punta na mo yung napulot.